Saluduhan ta ang usa ka teacher sa Lanao del Norte nga ginalatas ang kabukiran o ginatabok ang kasapaan. Mahatod lang ang learning material sa iyang mga estudyante. Ilailahon ta si Sir, pinaagi nining report. Bit-bit ang box nga dunay sulod nga mga module, ginalatas ni Sir Stanley Bulatid ang kabukiran o ginatabok ang kasapaan. Mahatod lang ang mga module nga gamiton sa iyang mga estudyante sa Tipolo Elementary School sa Kapatagan, Lanao del Norte. Gawa sa paghatod sa module, paniguruhon usab kuno niya nga bisan anaa sa balay, magtuon ang mga bata, busa, kinahanglang mamonitor sila. Sabak ko na pag-monitor ko sa mga bata nay. Tanaw na ko cancer ba? O buksig cancer away ko an. Bert! Pang module dong. Dakong hagit kuno karon ang blended learning alang sa mga bata tungod sa pandemya. Mao gyud na mahitabo no kay this new. Lahi ba yun ang learning and teaching process kung wala sa classroom. 300 pesos ang plite padulong sa Tipolo Elementary School gikan sa balay ni Sir Stanley. Rason nga mas gipili nining sa eskwelahan na lang magtulugan. Sumala ni Sir Stanley, dili babag ang pandemya sa gimahal nimong propesyon alang sa edukasyon. Trabaho na ko ni. So kay kiay jud ko agi kang eskwelahan kay ingon dire kay ako nang trabaho. Wa ko kapuya, malipayon man jud ko. Samtang nasabtan sab sa Kapatagan LGU ang kahago sa mga magtutudlo, labi na karon nga sila pa ang muhatod og magmonitor sa mga bata sa home-based learning. Pusa, mipasalig silang pagatutukan ang mga road project sa lungsod. Moto gipasa na mo sa sa Congress tong among SBRESO nga i-convert siya to provincial road kay para matagaag budget sa national. Kay kung magtagad ta sa ira magud sa LGU o sa barangay, dugay-dugay jud siya. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.